Subay sa paglagda ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa balaod nga nag-uswag sa Barangay ug SK election sa Oktubre 2023, pagprinta sa voters list nahunong na. Hinuon sa Lapu-Lapu City, usa ka barangay pa lang ang nahuman og printa ang voters list. Ani ang report. Naimprenta na sa COMELEC Lapu-Lapu City kining duha ka rim sa voters list sa Barangay Agos sa wala pa hingpit lagdai ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang balaod nga nag-uswag sa Barangay ug SK elections sa Oktubre 2023. Matod ni Benji Dayundon, Election Assistant 2 sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga niadtong Setyembre pa sila nagsugod og imprenta sa voters list. Ako, nagpasalamat sa ko nga nagpahinay-hinay kong print sa voters list. Kaya at least, gid mausik. No, kay kung napadayon pa tong print, perte yung usika. Sa pagkakaroon, wala pa'y memorandum gikan sa uluhang buhatan sa COMELEC kung may lain bang schedule sa voters registration nga ipahigayon. Na pirmahan na maging ni Presidente, so ang among gibuhat, naghinay-hinay lang sa miglihok sa katong nangaging rehistro nga wala pa ma-file na to ang forms kay nabakla kay sunod-sunod biya to ang event. So mo na siya mong ginanayag trabaho. Okay. Kini atong mga libro diha, daghanang mga matay diha, tangtango na pud to. O ipuli na sa nato ang bag-o. Sa gipahigayong voters registration niadtong Hulyo 4 hangtod Hulyo 23, moabot sa 7,010 ka mga upunganon ang nakaparehistro. Apan 105 niini ang na-disapprove sa COMELEC. Human masuta nga mga registered voters usab sila sa laing dakbayan o lungsod. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.